may buntag, may udto, may hapon ninyong tanan mga bayot. Kung asa man mo nahimutang may paglantaw sa akong video na pod karong adlaw mga bayot. So sa mga inahan dira mga bayot nga nangaslay ng mga kabilbilan mga bayot na ako'y tips ninyo. Kani mga bayot ako ning kinopya ra gyapon. Oh, di ba hantod karon na gyapon kopya-kopya mga bayot ang nahibaw-an ni sa Destina mga bayot. 2 days na kung di gyud mukaon og kadlawon mga bayot. Kani laging nangaslay na ako ang bilbil ba. Unya di man sa ingon jud nga muhabhab-habhab jud ko mga bayot. Kanang kaon ba nga kanang tuwik-tuhik ra mga bayot pero mga tamis-tamis ba mga kana bang high calories high calories taka maninglis ba ko kauna-huna ako mga bayot nga di gid maayo og manambok og maayo mga bayot kay og magukod-gukod ko ni Karina ako'y unang hangakon ako'y unang kapuyon ba so naka huna-huna ako mga bayot nga kinahanglan akong mag-diet yes mga bayot pero dili man gyud ko makaagwanta ba ug magakita ko lami ang pagkaon kay sulod magyud nako sa ako ang bubunlan. Unang miningon ko sa kuwang kapika sa ilong mo inom ko mga herbal ba pasin di ay og mawala-wala na ning ako ang gidala-dala nga hagbay rang nalaan nga buros ko. Ani ako ang unang adlaw mga bayot. Sigon pa sa ako ang gikopyahan mga bayot. 3 days ko nun ning imnon before ka matulog. So aron mahumanta, tala. Let's go. Una-una to happening ning tadtaran kay mao ni atong gamiton unya inigtadtad aning mga panakot nga ako ang gipang prepare. Pero before nato ni siya tadtaron mga bayot ato sa ning panitandaan. Yes mga bayot ang ako ang kapika sa ilong mahimpalit ani kaniadto sa city. Ang ilang limon diri mga bayot isa ra gyud ka klase kaning limona nga dako pa sa kumo sa puya. Nay usa ka lime mga bayot, lime ang ilang tawag mga bayot pero sa kuwang paglantaw mga bayot naingon siya og sangkis ba sa mo ang probinsya. Pero dili gyud ingon og dagko kayo kanili muna dako-dako gyud siya mga bayot. Before nato ni tadtaron ato sa ning panitan dirig maayo. Kaya ron dili ra kayo pait ba inig-inom na tuon niya. Sugdan na nato nig-ihiwa dinhi. Bitaw-bitaw mga bayot, oy nahibuong ko karong mga panahon na mga bayot og tambok na gani ka kinahanglan na kang magpaniwang. Unya og maniwang pod kinahanglan na kang magpatambok. Ginoo ko Maria Josep kaniadto sa amo mga bayot wa gyud diet. Pero karong mga panahon na mga bayot og di ka mag-diet mga bayot wa gyud. Magpanawag nimong langit. Bawo lang ka og langit baka padalong og di baka ta mapunta dito sa kainit. Bitaw-bitaw mga bayot ay kaniadto mga bayot ako di gyud ko kinahanglan na mag-diet. Kay gawas nga naingon kog tangkig kaniadto mga bayot. Hago pug kay ko atong mga panahon na dili hago nga kanang magdaro gyud ha. Kanang hago ba nang maglakaw-lakaw ng krasada. Bitaw-bitaw mga bayot ay magkakaon magunmi kaniadto mga tambok-tambok mga bayot kanarang na celebration lagi na birthday, fiesta, kalag-kalag, mga Pasko og New Year. So di gyud kinahanglan mag-diet mga bayot kay og naay tambok nga makaon mga bayot or og naay kalanon nga tag-as kag mga calories. Maborn man dayon gumikan sa imo ang mga activities kada adlaw. Kinsa mang tambokang mo pabili na ng tiyan nga buntag udto hapon mang lakaw-lakaw hala pangahoy. Paglaba, manigwig kanding, manigwig kabayo tapay tunaon. Napagay hinloon. Lugar naning nagyud kayo sa bitaw-bitaw mga bayot ay diri magud sa kong planeta nga kuwang napuy-an mga bayot kada adlaw ko makatagbo og karne. Dili lang kay karne mga bayot Ginoo Maria Josep mga bayot kada adlaw ginako nang makitan sa among lamesa mga bayot kanang mga tamis kay mga pagkaon mga bayot. Unya kani akong kalimutaw kay inig makakita magpang niplat man pud mag mamituon man pud mga bayot makabalibad bagud niya ko ang bitok. Mao nang nagkahuna-huna ako karon mga bayot nga di gyud angay manambok. Para nako lang pud na halay-lahi ba tawag mga prinsipyo sa kinabuhi ug ganahan magpatambok mga bayot hala naaranan ninyo. Pero ako mga bayot wagi angay magtambok-tambok. Kay gawas nga hangak kayo magbaklay mga bayot, hangak pug kayo magkugos ni Karina. Wa may angay ikaulaw og tambok or niwang ka kay kana gaginhawa man. Ako man gud diri mga bayot butulo ra ni ako ang singot og mo adto dito sa gawas og init. Di gyud pareha namo kaniadto nga og ganahan kang magpasingot daghan kayong lagilhion anang luyo daghan kayong paluwang nangataga or dako kayong sangab nga sanggion makapailin-ilin jud kag unsay mo ang buhaton aron motulo na imo ang singot diri sa akong planeta mga bayot og di ko mo gawas di gyud katulo akong singot gawas og magluto kog mga tinula-tinula maghigop og sabaw silian aw dinha pa na motulo na kuang sipon og singot kani akong gipakita ninyo mga bayot dili ni dahon sa hibi-hibi ha parsley na sa maninglis mga bayot so ato nining sugdan og pausap aning machine mga bayot pero before nato na ilunod mga bayot ato usa ning hugasan daan mga bayot kay aron iwas germs ba bahala gug hugaw taog nawong lantawon basta kay hinlo nang atuang mga gipangbuhat bitaw-bitaw mga bayot ay kani nga mo ang blender diri mga bayot nagapangangkon no mura barag nakaamot og 25 centavos pagpalitan pero dili makuratan kay sigon pa sa pari sa pagkasal gani nga kung kamong manag-asawa kung unsay property sa imo ang asawa o sa imo ang bana
na kana property ninyong duha. Sumurag ako ra gyapon tag-iya ani. Human birhon lang nato na iyang kalubutan mga bayot kay kani iyang kalubutan mga bayot di man na pwede labhan ba kinahanglan na ng trapo-trapuhan mga bayot kay sigon pa dito sa instruction mga bayot kay maninglis man kinahanglan na kuno trapuhan di kuno na bas-on og tubig ang lubutan kay aron dili kuno mo ground ba. So gilunod na nako ni dinhining in-slice nga kalamansi ay nakatagalog biya. Then kani pong in-slice nga pipino og luya mga bayot then gisunod na lang po nako ng parsley. Human takluban nato na mga bayot nato ning ituyok ning unsay angay ituyok diri mga bayot aron usapon na ni dinhi sa machine. 1 to 2 minutes ra na nako ning gipausap-usap mga bayot igo gyud mga dugmok ba. Gipausap gyud nako maayo mga bayot aron inig inom na tuon niya ana dili na manabod sa tuang bubunlan. Kay na mayati nagmanabod imbis manambal aning mga herbal aron makatipid. Hinuong hospital ang padulngan kay operahan na. Kay naay himbabag anang bubunlan. Human og blender mga bayot ako din ang gitransfer dinhi sa picture mga bayot. Then atong takloban mga bayot kay aron dili na siya mahungaw. Bita-bita mga bayot oy ato sa ning ibutang diri sa refrigerator kay unya pa man nato ni imnon mga bayot before ta matulog. So ato sa nang siradan dira mga bayot kay unya pa nato ng kadlawon imnon. Human og gamit aning blender mga bayot. Syempre ato ginang gihugasan daan mga bayot and gibutang na po na kog balik. So alas 3 na diri sa kadlawon mga bayot no natulog na akong binhi. So panahon na nga ako na ni siyang imnon mga bayot. Yes mga bayot hala tungab gyud babe maay kay kumo inom ani mga bayot kay maninomay ba kog kutir kani adto. Wagi lami ang iyang lasa mga bayot pero ako ra gyud giagwanta. So sa mga ganahan mo sulay aning ilimnona mga bayot hala sulay na mo. Aron di na mo sig bagolbol ana nangaslay nga bilbil sa inyo ang katiyanan. Pero og feel ninyo nga after 3 days wa gyud effect mga bayot hala pag undang mo. Kay nagkinahanglan na nagduslak-duslak. Dili duslak-duslak nga katong makagama og bata ha. Duslak-duslak nga doktor ay nakahibalo ana nga gamitan natong tag-as kaayo nga kawit nga partner sa lampas. So dire na ako tapuson ang concept si karong adlaw mga bayot. Daghang salamat sa paglantawan. See you tomorrow. Bye-bye.